Jan! Akong 500 bay ulit to! Giskam na po ko nimo, pistol ka! Bunatsiran naman ako to kay Ate Ilma, wapan ako to naman og pugas, maluoy ka! Sakit ra baga akong lubot og tinuan at og tinura! Jan! Ang buwang na bayot sa pusot! Magpakamatay yung ko rin mo yung uli akong sbaypanyo! Yaward! Ang bayot buang sa pusot. So guys, kailangan na to mamuga. So namakyaw ko guys kay para unyang hapon na ako'y 240 pesos. So kung mahurat ko ni guys, makakuha na kog 200. So na ako'y pwede ipalit og napkin, skin protection o panty liner. Of course, di kalimtan ang sudan nga hotdog. Syempre lamin. So, kulang na siya guys. Kaya iskam ko ni Jan. Jan, iuli na to kong 500 ha. Lagot na naman ako ni mo. So, yung ani gid mamugas guys. So, apoy kay guys, di jud lalim. Anak kalagyo guys. Anak kalagyo. Tapos giskam ni Jan ako 100. Tapos gidungagan pa niyo og 400 gahapon. Wa na ko'y sweldo makuha. Wa na ko'y palit napkin. Lagot kaayo. O daghan pa jud kay amigas. Na. Di jud ka dapat maulaw bisag bayot ka mga taga-pobre ka or taga-bukid ka nga bayot. Di jud ka maulaw mamugas guys. Wa ko'y labot sa mga basher dirag na unsa ko. Magbuot jud mo mag-video ko no. Naglagot jud ko sa inyo ha. Kanang inyong mga dagway ha. Pagduslakon jud ko na og mga sundang og kining turak na ako. Naglagot jud ko sa inyo mga basher mo. Pero okay ra mag-bash mo dira oy. Okay ra kay mag-bash mo oy kay kalipay na nako ganahan jud ko mag-video kung mag-bash mo dirag ayo na bash jud mo ayo. Og taga bukid mo ayaw jud mo pagbuot kay ganahan jud ko ana no na. Anak mamugas. Anak mamugas o anak ha. Anak ha timanin niyo ha anak mamugas kay ug wala ang taga bukid di mo mabusog. Wa mo kanon dira sa kuan sa syudad ha na anak mamugas. Ang buwang na bayot. So guys, naman bugas. So mo na ni among kamot. So wala jud ko'y madawat karon nga hapon kay scam ko ni Jan og 500. Jan iuli na to, maluoy ka. Kapoy kayo na no, sakit ka nang aplutan ako kamot, namula akong kamot. Gidaga ni mo kung 500 gabi wa ni mo giuli, abi man akong manghihira ka. Pay sumay-sumangi lagi tapos gidaga ni mo kung 500. Bantay lagi ka sa ako makit-antak ka. Nang mauyab nila mga Jan. Iuli na gito niyo ang kwarta kay ginagi palit-palit rato nila dito mapamerienda sa inyo mga pistol. Nalimot ko sa akong salmonano gaagi butang. Mamalik pa daw me. Ano naman naganman mo? Wala ka ba sa inyo? Oh, wala po yung ilis. Wala. Ano rakay na sexy? Mojud, dapat mangunguma nga sexy. Wala ka, wala ka. Si Winsel, Pisot. Si Bame, gwapa, walay uyab. Wala ka, just my God. Ako mga kaubad, ang mga forces of the Philippines. Yes, of course. Ako mga kauban. Pagkagwapo, halandutag beauty, uy. Gablo ang langit, oh. Sige, babay mga madlang people. Sige, babay na.
Na si Babay, good, very good. Makisabay jud ganahan jud ko ana. Kamu mga bata, sige Babay pud mo dira. Oh, na good. Ganahan jud ko ana. Kamu dira, sige Babay. Oh, yay! Wala na, okay na. So guys, pasensya na gid mo sa amuang air kay fresh air kay mi diri. So bisita po ninyo ang amuang YouTube channel ug subscribe, ug i-click ang bell para ma-update ka guys. Og i-click na lang po ang Facebook page na mo din follow para po updated ka sa among video latest. Okay, bye.